Senado, daghang kabalaka, mga kompromising na desisyon, makalibog sa tanan. Gobyerno nga unta magserbisyo, karon nagakapakyas, kawatang nagsulog ug maskara, nagduha-duha sa tinuod nga kahimtang. Pero dili ta maghulat, magbangon ta sa atong kusog, sa ilawom sa dalangpan, atong pagbantayan, pagpasabot sa tinuod, dili na magpasipala, kayang kalambuan nagabayaw sa kabubuton nato. Kawatang sa gobyerno, flood control, buwi gasto, pero ang kahayag sa kasing-kasing dili mabungkag. Magiusa ta sa paglaom, magpuyo og matinud-anon, kayang tinud nga kausaban, nagsugod sa kaugalingon. Mga politiko nga nasilaw sa kwarta, kalipay usahay dili makuha sa kwarta. Gusto na to og ustisya og serbisyo nga matinud-anon, dili magpasa kaysa kadulo. Gusto ta og kahayag nga madinuton, busa magboto ta og kusog sa pagbak-o, sa isig katawo ug sa katungod nga gipanumpa. Dili kita mosugot nga bayaran sa mga politiko, kayang kabagohan magagikan sa kasing-kasing nga matinud-anon. Kawatang sa gobyerno, flood control, bigasto, pero ang kahayag sa kasing-kasing dili mabungkag. Magiusa ta sa paglaom, magpuyo og matinud-anon, kayang tinuod nga kausaban, nagsugod sa kaugalingon. Kini ang panahon, kita ang modao sa mga pasalig nga gihata, atong paningkamutan bisa pa man o unos, magpadayon ta sa paglaom, kayang poder na ay kaugalingong kusog nga nagahupong. Bisan og dagan ang kawatan sa gobyerno, dili ta mawadan sa pagtuo sa tawo ug sa kaugalingon. Magpadayon ta sa pagserbisyo sa tinuod nga kinabuhi, kayang kabubuton sa katahan, mao ang atong pagsalig.